and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Hello, kinsa ni? Claville, ako ni, si John. Landline ang akong gigamit kay nag-charge ko sa akong unit. Nasayad ako sa nitabo ni nanay ni mo, Mary. O, gikasubo ko. John, si Nanay Mary, si Nanay. Clav, bisan sa itong kagamay, may mahimutan nga masumpo sa pagpagkatap sa maong virus. Na mapugan ang posibleng daghan pang mga matay tungod ini. Magtinabangay kita, Clav. Magtinabangay kita. May panahon pa, Clav. Di na nato paabuton pa nga mataptan o mga matay kitang tanan tungod dining maong mugna sa yawa nga sakit. Kinahanglang ipakatap ninyo sa tanamang sites o sa mga mainstream media nga wa gyoy tambal kini maong sakit. Kinahanglang mabutaan sa kamatuoran ang katawhan labot niining maong virus aron dili mapunggan ang epekto niini. Basta bahala na mo. Gamitan ninyo ang tanang pamaagi labot niini kay mao kini ang inyong rule. And after all, kita ra gihapong tanan ang mabulahan. May video call si Chief Devon. Hello, Chief Devon. Senator Regina, miabot ba nimo ang information nga gi-autopsy sa mga hanggaw dito sa Europa ang mga nangamatay sa DVD virus? Kakaroon lang ko masayod ni ini, Chief Devon. Bullshit. Unsa man di gibuhat sa imong mga tawo nga na-assign sa pagpakatap sa mga sayop nga mga missions aron dili kini buhaton? May pagkuhang ang ato mga tao, Chief Devon. Padayon nilang ipakatap diya sa spider web ang angay dili buhaton. Mga buisit, tungod sa ilang gihimo nga autopsy, ilang nasayran ang mga information nga mahimong dili kining maong sakit kung madali lang pag-atiman o kung husto lang ang medisina nga mahatag sa pasyente o biktima. Kay daghan ang mga tambal sa merkado nga magpalit o makaayo ini. Chief Devon, unsay akong buhaton? Mangutata kag unsa. Angay lang nga censored ang tanang impormasyon nga mugawas diha sa spiderweb through social media sites ug kinahanglan dili mo katap kining maong impormasyon. Matuman, Chief Devon. Bullshit. Ang bahin ni Dr. Lee Van Cuevo, unsa na latest ba niya? Tuwara sa sikretong lawag sa laboratory. Naturukan na siya sa virus ug nag-antos karon sa grabing epekto ni ini ug nagpaabot na lang kung kanus siya mamatay. Mo kanay angay niya. Mas labing maayo nga ilubong na niya siyang buhi sama sa uban nga nataptan sa virus kay dili maato sa pag-cremate. Masunod kung unsa may gusto mo mahitabo, Chief Devon. Hugabi nimo, tungod sa libo-libong ka mga taong nataptan sa sakit matag adlaw, 24/7 ang operasyon sa mga cremation facilities nato. Kaysa kadaghan sa mga nataptan sa sakit, bisan kun buhi pa, gipamutos o gipang-cremate na lang og diretso. Angay lang aron makuha nato ang target. Sa ubang mga nasod, may miabot na og milyon ang mga biktima nga nataptan niini. Pero daghan usab ang mga nangaayo. O mao kanay makalagot, kinahanglan ta nga ang tanan mataptan mga matay. Dili ta makabasol sa ubang mga nasod, Chief Devon, kay ang mga punuan ra maoy ato. Ang ilang mga doctors mihimo usab og alternative nga mga pamaagi aron nga masumpo ang sakit nga nakatabang usab kanila. Mao gani nga naglagot ko kay nganong gitugutan sa mga ahensya ang alternatibong solusyon labot ini ug kinahanglang mahunong kini kay mao kini makapugong sa atong target. Ug may miabot pang impormasyon sa akong lamisa nga may nagkinegosyo sa mga pasyente nga bisan wa matapti gitali aron makakwarta sila ug makakuha sa budget nga gikahin sa matag gobyerno nila. Oo. Nakadungog sab ko ni Ana, Chief Devon. Ug unsay imong gibuhat, ang wa matapti ang ayan nga mataptan. Kay manegosyo ra gihapon sila sa mga hinampak kung klaro silang mataptan. Kay masiguro pa silang mapatay. Mas daghang patay. Mas dakong kwarta ang ilang masabi.
layo pagit kaayo sa tinuod nga target, mga buwisit. Hello. Bro, si John. Wa ko makadisturbo nimo. Pero sa kaman hinumdum, bro, nga bitubag ko nimo nakadisturbo ka. Oh, Oh, sorry, bro. Pasensya ka na nako ron. May problema magod about ni Clavel. Wa ba na siya manawag nimo? ha? Manawag? Wa man. Really? Yes, bro. Wa. Bro, are you okay? Oh, yes, bro. I'm fine. But nahibaw ko kung sa'y problema. You mean? Through Jesslyn. She called up Jesslyn. O nagpahibaw sa hitabo sa iyang inahan dito sa probinsya. Nagpatabang kunog ampo si Clavel ni Jess para sa inahan. I wonder. Nganong wa siya manawag ni mo labot ini? Ha? Suod mo siyang girikanan sa kamupa, di ba? Ha? Bro. Aber kung nawag siya nimo. O may gisulti siya nimo. Gisulti. Bahin sa usa. Bitaw, bro. Bitaw. Forget about it. Kalimti na. Ay, nagluto na akong babihana. Ingnuntang may gamay lang misunderstanding. Miscommunication. Nasayid ka na yun yung mga babae, di ba? So ito ka ni Clavel, right? Bitaw, nagsunod ko yun yung special trip sa kubanang pulis ni Clavel. Diin siya mahiuban nga paingon sa ilas probinsya, bro. Kadili siya gustong muadto ko sa ila. Morning, nagsunod ko doon nila. Ang bot ko, si sikreto ini niya, nga dili man siya gustong mahibawan. Basin gusto kang mawapas, bro. Mahimo kayo. Magkita ta ninyong tulo dito. Pwede dadon mo si Jesslyn. Pwede sa bugdili, aron nga huwag magkadisturbo nimo. Sa tunos mga sinultihan ni Mata, masabot ko na nga naagid siya kitagko ang silos o kay ubos nga rin ako. Oh God. Yasa na. Pero wa siya angin kabalakan. Huna-huna na niya. Pero dili maayo nga tubayan kanito ka na. Kaya dili ko gusto nga magkabangi mi. Kaya bisag ingon ini siya niya ni kahilom. Gitahod o kiisip ko paghihapon siyang suod ngay ka na. Bisan pa man kung wa na ko'y pagsanig pa niya. Buto tani maat nga moapas ta niya. Nila ni Clavel dito sa probinsya. Pero ako sa gibalibaran, Jess. Kaya lisod ang panahon. Usa pa grabe ang higpit kaayo nga restriction ron sa mga borders. Ug sa bisan asa tungod ini virus. May pasalig man ka siyang dili ka masangit sa mga borders. Ilan naman na siya og nakugram ko sa military. Mahimo man tingali, pero dili ko gusto nga magsalig og mahog na hinuon og giabuso nako kay gayunan og pabor nga iyang gi-offer. May rason man po, dili ba? May rason man uwa. Way ko mo kung mag-amping aron dili ta mataptan nining magkamatay nga sakit. Dili pa ta makaamong sa uban o mismo sa mga sakop sa itong pamilya. Nalay kas imuhang mama day Jesslyn kay diyet-diyet lang sa mong hilat. Ay am-aman po taon sa imuhang papa. Hapon-hapon. Gilkan po tingali maong muhilo man. May samot ka man kay man tayo ning gi-lockdown ta, Hillary. Oh. Unsa man gimingaw kang Clinton? Mala! Ako, nangawang ko niya. Uchini ya! Achipag yan! Ay, pastilan ni mo, Hillary. Habit day Jesslyn ba? Ay, nakalain ba? Mga tana lang ko. Sa mukha na akong mask. Mga tana lang ko mo ba? Basta, dili lagay ka masuko, ha? Nga nang masuko man ko. Unsa rin ang pangutana ni mo? Bastos? Hindi man ko di bastos, God. Ako lang ba? Kwan. Promise daw. Dili ka masuko. Pangutana diha, oy. Promise pagod ka diha. Basta,
Kuan ba? Kini bang, kuan ba kay Kislin ba? Nga naman tuod nga nagkauyad man mo ni doon dyan. Nga uyab pa man kaya di ay sila si Inday Claville sa una. Hilary. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!